ka? Nakabiyahe na ko kaisa pre. Nakabiyahe ka isa, pero malipayon lagi ka. Alang nga dili malipayon nga. Sulit kay biyahe karon. Sulit din ang isa. Sulit kayo. Kabalo naman ka na nga dili ta alkanse yaning turnahanan ni. Nakabiyahe ka isa. Chika yung pasahero no. Siyempre. Bantog na dako kag ngisi ang buwangaw na pa di mo sakay ana. Gabi ka sa kuha na uy. Karon pre, makabalik na ta sa tong turnahanan kay human na naman nilang kontrata. Makapamasahero na kita pre. Kalami. Wala akong gusto nga turnahanan. Balag tagsara, pero walo kung pagod mga chika. Oy. Unsa naman eh? Kalit raman mo gabot bus. Ay mo pala gay. Puti kamay. Kalimot na ning bataan ni ba? Kita man eh. Oh. Humanan yung kontrata. Joti. Mana tong kontrata pre? Yati, pila di mi ka turnahanan diri boss. Once makapamasahiro na mong chika, tama na! Pasi na! Usa may gulat niyo Pasi diri. na. Gawan sa kontrata ba? Papagina kamay ko. Barangay ta ka dira ron. Ang bataa ka ha. Karon pre, kay nabawi naman atong turnahanan diri Ikaw sa bahala ha kay matos ako sa pikas turnahanan ba, murubing sa ko dito Sige pre. Amping diri, amping ha. Amping ako bala, nasa din natin yung papilis pre. Pa-jacket kay init kayo. Salamat pre ha. Ganahan ako nimo pre ba. Wala makailog diri sa mong turnahanan. Legal na diri legal na. Babe kanang hag ko ha. Kanang pasalamat ko sa imo ha kay tungod nimo ba napalit ang mga ingon ani nga gamit o mamasay ruhay ra ba yata tapos niabot ka sa akong kinabuhi nga. Naingon ani na ko babe na nakoy kwintas, na relo, kaaloy din man duha ka sapatos. So, kabalo na baya ka nga, ako diyong ihatag para sa imo hatagan. So, karon napahappy naman ta ka. Pahappy hasad ko. Babe, doon na problema sa ako babe kay grabe akong kalipay, sangko langit mo nang. Wait, sabi ba ka nang mulabay ta dito babe kay na dito akong barkada ba? Okay. Okay ra sa Sige, imo ha? go. Di mo ko magpahambog pero muagi lang ta ha? Okay, go. Tara babe. Basta happy ka, ano. Sar sa ta diri ami. Mr. Lem? Mr. Lem. Uy, kuya, ano yung guys Mr. Lem, boy? Isa istorya pre. Babe, kanang pwede distansya sa kay gamay babe kay. Nasa ko istoryahan sa ako na akong barkada ba. Sige, go. Dira ka palantong ng drabe. Pre. Kamay na, kuya, nangiging mga tirada, pre ba? Kumusta naman ka? Nagapamasayro gyapon ka hantod karon? Mga nakasanayan doon. Slap sili gyapon ka hantod karon? Ay, mong baba, pre. Wow, mura nyo gag si Kinsa, pre. Dili man sa ingon anak pre pero ni undang na jud ko pamasayro pre kay nakakita nang gyud sa tong kauban ako. Kinsa, pre? Kinsa man chika kauban nimo, pre? Actually pre dili gyud na siya. Simita dili may makadungog ba. Dili gyud na siya ingon pre nga chika pre. Kabalo na ka mga binabayi ba? Ay, transwoman na. Transwoman na pre pero kita man jud kawalop man kayo. Grabe, gunitanan, pre ba? Dako kayo. Wala man ko nang matter anak pre basta kay gigugma ko niya gigugma po nako siya. Kinsa man na, pre? Tinud-an na, nagyun na imuha o tik-atik ra na. Tinud anay gani nino. Gugma gyud na gyud. Gugma gani nino ka war kasi may di may gugma na nga. Balag binabayi na siya pre tinuod man pud yang gugma sa kuha kay pantagaan ko mga ingon ani. Sa katong nagbabae ko pre ha, nangangita og babae wa jud ko nakaingani pre pero sa iya. Tag niya tanan pre. Tapos na pre pakapin kwarta. Man ay ayoy mo, pre, nagbase ra man ka sa material na ikahatag anang tao, pre, di man nagugma, pre. Ba ni mo gugma ganinom. Walang pasin ko eh. Unsan mo nang istorya siya? Tara na babe. Tara pakin na ta. Tuda ko nang warta na pud na siya ba? Hindi nakadungog ka sa mong istoryahan. Wala man kayo. Sige, ito. Never mind, wala man to. Tara. Tapos na. Alas gawa pre, oy, gipahawa naman unta dito Mao gani no. Kahit kalito sila kaabot. Pre. Sabi di ka suntin mo sa mga. Hindi ko ba gwapa na kayo dako. Maan pa jud pataan pa. Di ba mo man ang aktor nga naka-rusik-kasik oh? Katong wala nagpasakay og chika, katong namasayro siya. Oh pre, mo man oh. Katong binabayi ba nga gipasakay niya. Pero sige, ay kabala ka. Pasakyan na si Mua kay wala ko ganahian na niya. Panggunit og tarong ha, panggunit og tarong. Gunit sa hawak. Mo na akong ganahan ba ka na maggunit og buot. Okay na? Mao na gyud ni.
Ay, mapit sa dito akin. Ano po yung nagturno dito ata? Oh, sige. Hala, boss. Ano may ka na masayro lagi? Babe, balising sa karito abi dati. Istoryansa na ko Sige, sila. sige. Sige, masahiro na ka. Huwag ka nakakitaan ni nalibaan ka sa kuha. Hindi na ako kailangan na. Pala, dira. Yang disukdan ng bakla kay kwartahan. Mao din di na mamasahiro. Ako pre, di nyo kumusod din yan na eh. Pilian pug kay kang buanga ka. Wa pa alanganin kay kagnaw. Dili man sa pamili pre. Balag luag basta bangag. Sakto pug ka pre. Unsa ka mananggot pero lubot. Relax sa dira abi ba kay istoryahon ron ako sila. Sige. Kamu mga pre, wala ko nagustuhan yung mga gipang si panulti ganina ba? Unsa man day tuon ninyo ana mga binabayi? Dili ang respetuon ug dili ang higugmaon? Ay nagatik-atik pre kay pangwarta ra nimo ha. So, ba ni mo ba basta makabati na gani kag tinuod nga gugma, di na nabasihan ang kwarta. Kumuha? Tarong na sila mga pinabuhing mga buhanga mo kasi pang hampak ta mo ron. Judgmental ng mga tao. Babe, pasensya na ka kung unsa may nadungog nimo sa ilaha. Pasagdi na to sila basta kay importante, di gugmati ka. Tara na? Kasweet ni mo dyan. Tara. Sabi, judgmental kayo sila. Di naman hinoon mo to nga true love tong ako Pero sige lang, okay ra na, masabtan ra na nila. Nasa ko i-introduce nga dula sa inyo mo ni ang una game. I-click nyo ng link na sa comment section tapos click download. Mamili ka dira, register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration button ng mo cellphone number, password, verification code o referral ID. Dun boom, matik, makasulod na ka sa una game. Tapos na klase-klaseng dula dira na Dragon Tiger, Mines, ug Jackpot. Pero i-try ng Mines kay maglikay-likay ra ka sa bumba dira, dapat stars imong mapilian. Unya kung daogan na ka gusto ka mag-cash out, i-click na nimo ng withdraw, butangan nimo dira mo GCash account, GCash number, OTP, din automatic maka-withdraw na ka. Unya kung na-hot down kag coins pero gusto pa ka modula, i-click lang nimo ng plus sign, mamili ka dira na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. GCash siga po'y gamitaw nyo unsa man kung nag-gates na ninyo. Kung nag-gates na ninyo kay palipayon sa nako tong lover boy girl nako ba.